Ang pagkamatarong mga igsoon, mo'y atong isandarte nga atong pagapuy-an. Si Jesus nag-ingon kanato, pagbalaan kamo, kaya inyong langit nung amahan, balaan. Mga igsoon ni Kristo, isip mga anak sa Dios, usa ka pamaagi sa pagsimba sa Dios, kinsa dili lamang siya ato magbubuhat, apan siya ato usab nga amahan, mao ang pagtubo diha sa imahen o susama kaniya. Bisan ganini sa atoa, kitang naa sa kalibutan, sa atong kinabuhing kalibutanon, ang maginikanan, flattered yun sila, dako nilang kalipay, kung makadungog sila, nga doon ay nag-obserbar sa ilang mga anak, kanabang mingon, kasus kaning bataa, pagkaliwata yun ay siyang amahan o inahan, intelihente, relihiyoso, unya, naan niya ang tanan sa pagkabuutan. Sus, liwat yun ni siyang mama o papa. Mga igsoon ni Kristo, ang kahingpitan sa pagkamatarong sa Ginoo sa laing bahin mauni. Matarong ang Ginoo, tinuod ka na mga igsoon, apan ang atong Ginoo adunay gugma sa mga dili hingpit. Adunay say gugma sa mga makasasala. Ang pagkamatarong sa Ginoo mga igsoon, dili o wala makapahimo sa Ginoo nga siya hamugiro sa iyang kaugalingon o inconsiderate siya sa mga tao, nga huyang sa mga tao nga dunay depekto sa ilang pagkatao. Dinhi mga igsoon, mauni ang atong struggle. Mao kini ang atong hagit ba isip mga tao, kaya nga naman pagkadali yun nato muhukom sa mga tao nga makasasala. Pagkadali yun nato makakita o kabati sa tao. Pagkadali nato makakita sa pagkaway ayo na ng tawhana o mahimo kitang dili pasensyoso, pasensyosa tungod o para kanato ningon ta kanatong tawhana pagkawadyoy ayo mas maayo na niyang ibalibag na siya o maimpyerno kay dautan. Mauna nga diya sa unang pagbasa atong dudungog si Propeta Ezekiel naglangkob sa iyang pagsulti nga kining atong reaction ba sa atong pagkatawhanon sa panahon nga makita nato ang pagkapasensyoso sa Ginoo, taliwala sa mga makasasala, taliwala sa uban nga dili hingpit, moingon dayon ta kining atong Ginoo dili makiangayon. Mga igsoon ni Kristo, ang krus ni Jesus mauni, ang iyang krus mao ang labing importante nga pulpito diin ang atong Ginoo nagtudlo sa pagkamatarong uban sa iyang nag-awas-awas nga kaluoy sa tao. The cross of Jesus is the most important pulpit where God teaches righteousness with overflowing charity. Sa iyang dako nga pag-antos mga igsoon, diha sa iyang pagkabiktima sa Jesus mga igsoon, wala sa lain nga ikahatag, mao ang iyang pagpasaylo sa mga tao nga nagsakit kaniya, sa iyang paghatag og kaluoy niadto mga tao nga mga makasasala. Busa mag-ampo kita mga igsoon, nga unta mutubo kita diha sa pagkabalaan, apan usab unta mutubo usab kita
diha sa gugma. Amen.